bunglay na kuno ta. Oh. Tara. Tara na. Oh, bunglay na mo, bunglay na. Dali na kay. Hello guys, madung adlaw, madung buntag, madung hapon, madung gabi. So narapunta saya kusina ni Ma'am Bisminda, bitaw. Kusina ni Ruby Provinciana. So manilahang kuan guys kanang paborito gulay dya. Sa juday corona luto og saging minatamis. Ya. Ano sang ipagbukawan dia. Diya guys kanang murag di na jud ta dali makabiko kay mamalit palay ko og lubi maadto pumis papaidi sa mga kalubihan sa kang kuwaay kaya adto mi mamalit og lubi kay wa nay lubi dari guys wa puy musak ka diya malipay ra lagi ko og nay mahug kay marami ang mapunit maginukuray gud mis ni kulog papaidig na yung mga hug lubi mo na mong kalipay ron guys basta nay mahug nga lubi malipay na mi kay nay nahug makabiko mi pero nami ang silingan dari guys kanang amo mangipalit tagihang lubi. Diya kinahanglan jud ko mag-stock og lubi kay nalagi na magpabiko. Ni magpasaka man tong among silingan lagi dari lubi ahon na mangipalit. Oh. Diya guys hang na maguy gitanom na diha nga mga ang parehang bitin nga murag nalaja na. Ang gipakuha. Uy na kay nailiso na nga magtanom tagbalik. Hala nak, my God. Bunga na jadi ayang atuhang. Sikwa. Daghan na kaso sa bunga nak. Kanang kuan. Di kanang tawag nito, kanang mapatay na kanang ibitay ba? Kani kay itong palayaan maguni kay nailiso dan niya tani sang itanong mo balik. Ojo ko nagtuungan ning bunga na dai ni sa dani. Basi magunting ni mo nang kanang mga Kani wala naman jud ni oh. ay jud aguntinga jud kay ning bunga na sa babaw. Gigunting ni mo ni? Wala pa na. Ako galing ibutangan og kuan kay mao ni ning bunga. Ang ibabaw na siya kuan. Nang kuan ra kanang mga laya ra. Kito apa ito ah. Nasugod ka. Nasugod ka. Sirong bantay-bantay ra man kana mo diri ha. Tabang-tabang ka ha. Wala di ako dari oh. Kay ang palayang bitin man ni guys. Hala di anda ka na sa anak. Tuan dagan ka adyo. Gamay ra man ta kayo sa punuan. Kulbaan na guys kay gamay ra kayo sa punuan guys pero anda ka na kayo sa bunga. Ha? Grabe jud. Maamis jud ka guys nga. Kanang di ka muari dari bang ta lugaran ja. Makita ka na daghang bunga di ay. Ngayon nagtuko ka pa rin sa bunga. Oh my God. Makalipay no. Makalipay jud guys. Ako malipay jud ko ba sa mumunga gahang mga pangtanom. Kuha lagi ni siya kanang ang palayang bitin magud ani ang gisagol ra. Gisagol ra na haning kuan. Kaya si papaidi ganahan magud ani ang palayang bitin diyan isang tunuan guys ba. Oh naghan kaso. Kari dari nak oh kay namatay na rin ko anak. Kay di padung na puno bunga ring sikwa oh. Tang pasudlan dagto. So grabe guys ganiha nagdidibir ko og ganang minatabis hapit ko mabalintong dare kay nalagi nakaatang mga bato kay mga manok lagi sige mga ka. So murag maka-hybrid guys nga mamatay tag dali nga dukdok niya tong uno daning siminto nga wan makalitra tagka dugmo say tawag na to ka damag ana ba jag manok lagi dari musilingan sige pangakhan ja say mag-atang na ni mga dagga kadtong mga bato sa tuba sa agihanan ja mga buho guys kana mga buho bitaw mga juta kay kakaon hindi ka makabantay ba balintong ka kanang nakadeliver nami 5 katab nga kuan
saging sab ja last na laman to kay wala may laing hinog ja mangita pa ko hinog kay basin og balik si Ma'am Bisminda ja na ko'y nakahinagbo na to ganiha kay nanuroy lagi po ko kay ag uban dali kay si Nicole ra mag-crystal may naghatid ja na may sobra hang gisuroy na po dadto na ko nag-video kuan na ningan dadto nga nganong gasuroy pala kuno ko sa kuno ko nanuroy kung malagi na nang buhi lagi ko ja nang di man jud ko mauwa manuroy di man ko ma buwan kay sa una pag-abot na dali sa Cebu mao man dinehang trabaho manuroy mga suman syakoy mga chipitsi mga unsa diha kanang nanakyu kamutikyu so di jud ko mauwaw guys nga manuroy way kanang ikauwaw man nato ng manuroy ta nga kuan man na siya guys kanang panginabuhi wa man ta mangawat so mo rin na itustos na sa hang pamilya nga makapaeskwela lang mo ko so advice ra po na sa uban diha nga kuan kanang maningkamot ta kay daghang kadto mga ni message na ho nga kanang madyo lay kuno sila palit bugas pasensya na lang jud ko sa kanang mga ni message na ho murag lima na sila ka tao bitaw guys ni message nga mga adog tabang dara tapos ni agi na ni message kay kanang may ito na aksidente kuno gihang kuan ilahang gisuon ja mga adog sila tabang na kay malay kuno vlogger lay kuno ko sus Ginoo ko guys kanang makaibaw pa lang dito sila pilay kita ra pud na di ba ko milyon nagahang views pila ba payang kita Ginoo ko karang buwan na gali guys di ko maka sweldo so pasalamat ang pugos mga viewers nga naagi hapon nagpabilin kay matigom ra maghihapon na ng dollar masweldo ra pud na sunod na buwan nga na so matigom ra jud sila masweldo ra na abutan na og $100 kapin masweldo ra na ihatag na sa YouTube kanang mingan nga kuno kadyo ko karang siyempre guys maning kakay jud ta kay natay mga obligasyon natay mga bayronon mukaon na ta hang pamilya mo magdungag ta kada buntag mo tuhapon nga na manang maning kamot jud ta nga makakuantan sa karon lagi guys kanang mamalit ko og lubi kay haglubi dari guys kanang mura na siya kanang nga buang na ba kanang sobras igit bito des ni agin ja wala mga sud ja naay mahog lagi pinagkuha ni mo way sud so mana guys kanang mag pabilin ra gihapon ko maninda jawa ko maninda ron guys kay Miyerkules alanganin bitaw ang adlaw so maninda ko nagkalunes hantod sa Biyernes na kay alanganin na pagkadug adlaw ron kanang Miyerkules Huwebes Biyernes turo ra ka adlaw unja maan aha naman tong ginantong mga suki na nga Lunes na ko magsugod na mao lagi na may lagi mga tao nga grabe jud kuno kwarta na ini nga ri dari kay nangadyo man tong alubira kay ang lubira guys mao ra po na hang ibutang sa hangnaw mga gabi kanang mabitan na mura siya kanang magsinaw ni hangnaw kay kanang alubira nga manang naadyo ko yung mga tanom dari alubira kay pwede ra na mo ibutang sa munaw before ka mang hilamuos so mara na hang ibutang sa hangnaw guys alubira sa mga nawtanan magtanom lamang pud mo alubira kay masilingan nangadyo lagi kaniha kay halagi sa ginan nga kanang mga tumba mga tambal na kuan kanang alubira makatangtang na og mga item-item dari nga na ba Diya guys kay nilingkod sa ko dari credit kay padung na pugod uspi kasi gikan lagi po ko nag kuan ras kas agihanan kay nalagi mga manok nay mga manok nga mag tawag nito mga diya mga patunga naman tong mga bato nga dag ganiha pagpanuri na hapit ko na balintong so mabuak na daghang kanang bitaw nay mga manok nga mga kabitaw nga mga kibaw man mga manok mga kamana walay pakialam na mga manok diya mo adto sa kuspikas guys kay napok po ko itiwason dadto diya naghuman na kuan kay tiwas guys mag-edit ko kay mado na laman na maka-upload ko ginagmay na lay mga ginagmay nga masud pud nga dollar kay naman di mga abid followers diya nga nagmahal namo salamat kadto sa inyo mga nagpagmahal nga pulis jud mo nga nagtan-aw sa akong vlog diya kuan kanang na dito nagpa-shout out kanang sigili ko sa tan-aw guys always ko sa tan-aw si Ma'am Margie salamat kadto Ma'am Margie diya sa Surigao del Norte. So, send out ko diya sa mga taga Surigao del Norte. Salamat ka, Adjo. Diya, ulis ko na po si Jaga tanaw si kuan. Naman ito yung kumin gahapon, guys, nga sige ko sa taga-tagum. So, shout out po ko diya sa mga taga-tagum. Salamat po ka, Adjo. Kanang ulis ko na po siya nag-tanaw. Tagum City, Davao del Norte. Salamat kadyo Ma'am Anita. Salamat kadyo Ma'am Anita Habigan. So shout out nimo Ma'am. Salamat kadyo Ma'am sa imong pagtan-aw dya. Kuan salamat kadyo sa mga wag-ungan ning comment. Kanang salamat
pod ko ni Maria Gray. Salamat pud kaadyo kanang kahapon pa pud siguro ni sa ning comment. So namatay daghang mga viewers dani guys nga di lagi pud sila tig comment. Lantaw ra sila. Salamat kaadyo sa mga tao nga ning lantaw ra nga dili mo comment kay ang uban lagi dani kasi shout out ko ni Ma'am Lourdes Saladin nga ijara ko nung bisaan na ijang cellphone kanang salamat kaadyo. Kira jud kaadyo na nga kuan kanang ijoran tan-awon kay agamong mamiso mamusud sa among YouTube channel. Salamat jud kaadyo, dako kaadyo na mo pasalamat guys nga balag mo maminaw sa among kuan basta i-views ra nila kay mara man toy musud sa tuhang kuan tuhang YouTube. Diyan na may iban guys nga di sila makasabot bitaw kay kung mo lagi kuno YouTuber na anja anang kwartahan na di man nga na guys kay buti ko mo ratag si kuan si tawag nito si Buy Tapang kay milyon-milyon. Diyan na pa day nagpa shout out iha unong mama Amy G Hanula ay mama iya kunong mama si Amy G Ariola, always watching sa imuhang vlog in everyday good. Salamat kadto ma'am. Kanang ay ma'am Eugene man siguro ba siguro lucky siguro ni. Alagi. Shout out ko diha nimo Sir Eugene Barry Ariola. Salamat kadto. Shout out sa imuhang mama Amy. Salamat kadto sa paglantaw. Diya guys kanang ato sa Kuspikas kay naputiwasan na gidad to diya man mag-edit ko. Diya guys padung ko dito sa ang amo kay napakutiwasan. Nga magina magpapagpadapin sa mga kuan dari. Sige pangakhan ning manok. Diya guys na pwede hang bunga guys kang kuan na. Ito laglo ko yung hangin pero bisa na naghapon og 2 ka bukay ang gihatag sa musilingan nanisilingan dari guys nga bugutan nga mangginatagan so apit pong tagaan ning balik ko dari kay magtiwas na po ko padung dito unahan ako man to na mahuman sa kay ning uwan man na ani uwan gahang malbiri dari dia na uwi na nay uwan nay taligsek ning buwak si jadi nay buwak dia naghan mubuwak na siya pero mabuwang na sagdali oh mabuwang kinahanglan balhinon mana kaliga wala ikaw klase aw kuan lang ka dito ka naiwan oh nadura ka naiwan ba suma pag nag-deliver sa minatamis guys kanang pan. Kuan ko dari kaya hanap po isang usbon na rin napita ya. Nahulot ala mo pan. Oo, nahulot na. Wala di kay pandi ay. Nata. Aw pagkaaw-kaw. Akatong yugok ni Bisaya. Yung sa kay mabasa. Ang silong dari guys kay kuan. Init pa ang panahon diya kani kay duha ka buka man isang gitunga kay aron makakuan ba. So ang ngita pa ko na nag-asa na ibutang. Ug isilong din ni sa landong guys nga na sa color. Pink na pink kaadyo. Napa diya ang mga minarkot dari nga kuan oh. Mga rubber plant. Diya kanihan isang ipadaghan ni nga ni guys kay kuan na siya. Nindot na sa ganang udaghan. Jagkari kaya haman ni gimarkot. Bag-o pa man lang gimarkot. Ugat na baka.
Hapit na mo ugat kay bago pa na siya guys, mga 4 ka adlaw pa na siya. Napay duha na hapan ang balhin nila ug asa na naibalhin na. Daghan kadto sa ingani. Pero ijang ingani guys, kuan na murag duha ra ka punuan. Ja sige lang nahagmarkot mananaghan. Daghang gimarkot po dari di ah. Muna yung gimarkutan duha ka to hang gidasbay. Nanapoy sa isangan ah. Diyan ako yung markuton dito sa Santander guys kay kuan. Ang 150 kuno ang kada markot. Barigiti di nga ingani katong green. Kani balinuna na ni kuan. Kaanga. Pwede man ipuli-puli dito sa sud sa bay. So naay na Pasko guys. Pasko pa dayron. Ganahan ko na ni kay na tambok ka dumay lang din sa kuan dapuan og ud. Kuan siya kanang putos bang arang kapdak kag dahon. Madyo naman lagi ni sagdi kanon lagi ud. Kanang nagabot sa amo na apa ni. Oh. Nay na Pasko day. Ako guys kay alas 12 na kanang mag-edit sa pod ko kay dyan gihabol og upload guys kay kuan kanang wala po ko abot og kuan gahang dollar sa hang revenue apa kaabot og 80. So sagdilaman guys kay matigom ra man gihapon na nato guys. Nag-upload lang gihapon ko balag way mo tan-aw. Namay mo tan-aw gani kanang daghang kadong salamat. Ganahan po ni guys yellow. Diyan na hinihini na muli kamatay niya ang mga tanom kay kuan lagi init. Kani po siya ganahan ko ani. Pero kaniyo na matay naman tanan ni agin na buhi ra man pud. Yeah, thank you for watching guys. Nag-upload ra jud ko ginagmay kay madyo na laman pud nay $2. Bitaw guys, salamat kadto pud ninyong tanan sa nagpabilin og tan-aw. Diyan amping ang tanan guys. Love you all.